food supplements, mga pamaagi to cleanse our body. Kanang gitawag nila cleansing nga mga wa kunong ato mga toxic in the body aron di ta mga matay. Ning gamit basad mo ana? Daghan sa kay mo para limpios inyong mga naong, labi na kamo mga babay, nus-nos yun, nus-nos ka nang ilig. Kagabi era, sige yung nus-nos kay limpyuhan yun ang naong. Daghan kay mo mga gipaglimpyuhan, no? Niya, lipay na mo ana, kung malimpyo na, inyong atos banyo, inyong kaligo nyo, daghan kay mo gigamit sa kunsa na lang diya. Kay para gid cleansing. Si Jesus, wa mo approve ana. Ingon siya, sige mo glimpyo anang naas gawas. Niya, sige mong pili anang inyong pagkaon, kay haron limpyo gud ang musod sa inyong lawas. Di na mao'y makapahugaw ninyo eh. Ang makapahugaw, mao ang mugawas, gikan sa imong lawas. Gikan sa imong kasing-kasing. Manggawas na gani ng mga evil words, evil thoughts, evil desires, aka na. Porting hugawa gini mo ana. Nya kamo karon musta man mo? Unsa may inyong gipaningkamutag limpyo? Ang lawas o ang inyong kasing-kasing? Kalag. Kalag. Ayaw sa mga ng kalag, kasing-kasing lang musta. Kaya kalag mapiktuhan na siya. Basta inyong kasing-kasing hugaw. Ugaw. Nya, wala mo ron anang kalagot. Wala. Wala mo anang kasina. Wala mo anang mga basta na gamay hugaw na ka na. Wala may gamay dako sa Ginoo. Wala may gamay dako. Ingon siya, it's either you are bad or good or dirty or clean. Wala ginay tunga-tunga. O nang di siya gusto ng lukewarm. Kanabang murag, gamay lang na init, gamay sa gabugnaw. Di na pwede. Yawa na ka na. Okay, kita gusto mo kita mo compromise. Mita, gamay lang, panagsa lang ba? Panagsa. Di man subutan gano'n. White lie. White Kanang white lie. Kanang sagod ang white na lie. Kita, white gani. True, gina. Nga, imong parison ang white o ang lie. Nga, ang lie is from darkness bang ginasiya? Ayaw, parisa. White lie. So, di gid pwede i-mix no ang yawa o ang Ginoo. Nakaron, usa sa gi-prohibit sa Ginoo in the first reading, which is very important for us to know. Ako kalisod gani kog no ani. Kani ni prohibit siya to eat the fruit of the tree of knowledge. Mura ba ang Ginoo ni prohibit siya about knowledge. Insa mo kaon gani mo ani patay gid mo. Pero nganong part man sa gifts of the Spirit ang knowledge. Bitaw. Nga nang iya magi-prohibit to have knowledge. Diba mo na? Wa sa kibawali. Iya yung gi-specify, this tree of knowledge, okay lang to ang tree of life. Pero ang tree of knowledge, di yun siya, if you eat this fruit, you are doomed to die. So nang mamatay dyan kunuta. Nya, doon ay sumpay ani si Kristo, diha sa iyang gospel, pag katong natao na siya, niingon siya, nagpasalamat ko ni mo Amahan because you reveal to those who are to the little children what you hide from the learned and sa tumusan learned and The wise. Wise and learned. Na kung nag-hide ang Amahan nga iyang gi-reveal dito sa mga gagmayng bata. Kisa mga gagmayng bata, why knowledge? Why know-how? Mabitang nato nilang eskwelahan, natutudluan kay why know-how? Pero dito gi-reveal sa Amahan, sa Diyos Amahan, nga iyang gitago sa mga learned. So this is another, kuan ba? Mura bitag magduda ka, ano idili mas Ginoo ang knowledge? Diba mo na? Parihatan daw na ni. Ako lang yung pangitaan ba connection ba, pero wag ko kibaw sakto ba gining connection ha. Ang kaning yang giingon nga what comes out from you
Mao mo defile panalitan kaning lust ba? Kanang fornication, adultery, kana siya. Kini ko mga butanga products of knowledge. So kung knowledge lang itong pangitaon, posible nga magsige na lang tagbuhat og daotan. Kay knowledge is human kaning discovery, human certainty. Knowledge ba? Mao na nga karon ang kalibutan gi-magnify nila maayo ang knowledge of man. Nya mao na nga pwede na mag-sex ang puro kuan kaning laki, mag-sex ang puro babae, pwede na mag-divorce, pwede na mag-live-in, pwede mag-abortion, pwede mag-euthanasia, product of knowledge. Pwede na nimo kanon ang mga aborted babies, pwede nang himuon silang mga vaccines, himuon silang mga supplement, food supplement, himuong i-appeal sa mga drinks, o pahami sa naong, kana mga energy drinks, pwede na din ang gamiton, tuwa sa mga aborted babies. Knowledge na. O niya, unsa may nahitabo sa knowledge, kung kutob ra kita sa knowledge, mahimo tang yawanon. Muna nga gidili sa Ginoo ang paghigugma sa knowledge. Nakaroon unsa may ang gi-reveal to the little ones. Sama sa mga way grado. Si Kristo way grado. Most of his apostles wa say grado. But they became Knowledgeable. Wise. Wise. Men of wisdom. So, ang gusto des Ginoo is wisdom, dili knowledge. Ang knowledge product mo na sa atong pag-discover. Mabuta na karon nga ang mga elementary o ang high school kusog na kayo mag-sex. Nga naman, gidiscuss naman nila how to do sex, kanang sexuality, sex education. Gikan pa grade 5. Di ang bata, grade 5, pakibaw na siya kung saan paghimuan ng sex. How to do sex, how to use contraceptives, how to use condoms. Niya, sultihan pa sila unsay imong bation, kung mao niyang hikapon, mao niyang hikapon. Di, bisan pare, ma-interested na usahay. If you know it, if you just know it, ma-interested ka. Mao na ang knowledge lang, patay ka diha. Lust, fornication, adultery, kana ding cellphone. If you have the knowledge how to use cellphone, peligro yung makapangabit ka. Ang mga minyo, muna, kung ka mo mga minyo, gusto mong di mo makapangabit, di mo matinta, ayaw mo gamit og cellphone. Oh. Pero, di gani mo mag-careful, sige mo gamit anang cellphone, basta kon, sooner or later. Oh. Naagi na. O sa tungod na knowledge, mas may pag imong gitaw na lang, you should unlearn. Di ba? If you want to avoid temptation, unlearn. Ayaw pagsalig sa imong learnings. Para ko na lang uban nga, na kay learning how to, how to process aning mga documents ba? Katan, public documents. Kung sa may himuon, himuon niya ang pagpangwarta. Ang iyang, himuon niyang part sa corruption. Kaya naman siya knowledge. Kamao man siya mo, naman siya mga connections. I know of somebody. Wala, tagaan na yung kwarta. O, fixer. Wala, corruption ang labas. Wala kusog yarong corruption because of knowledge. Kaning politics. Na yung mga knowledgeable kay diha. Nga hatagal na mo mga tao kwarta, daog na ka. Mao na ron. Perting daghana nila gipangandam rong kwarta para ipanghatag. Nakaron wisdom. Unsa may mahitabo? Wisdom is to know the will of God. You need not have to study. Di na kakinahanglang mag-study pa ka sa formal study. Di na kakinahanglang mahimong pare so that you can have wisdom. All you have to do is to open yourself to God and let God tell you what to do. Monas Mother Mary, I am the handmaid of the Lord, be it done to me according to your word. Muna say wisdom. Tanawa ha, unsa may knowledge nga kon ang babae hilabtan og laki sexually mamabdos. Mother Mary knows that. But when God says magmabdos ka, unsa may iyang gipangutana using her knowledge, how can it be? I know, I have no
I know no No man. I don't wala kaya. I know no man. Wala. Unsa may gisultis Ginoo? Ang wisdom. The Holy Spirit will come upon you and the power of God will remain in you. Maabot pa ba to sa knowledge? Dili na. Pero pagkadungog ni Mother Mary, niingon din siya, kana di ay, I am the handmaid of the Lord, be it done to me according to your word. O, di ba? Namabdo siya, nga wahilang tiglaki. Kamo, tuo mo na. Nga mamabdos mo, di mo hilabtan, laki. Tuo mo, dili. Kaya kasaling pamusnal sa di mahimo na. Kaya nasang giingon ni Jesus, if you want to acquire heaven, sell everything you have and give it to the poor. Kana, usap na, knowledge, wisdom. Wisdom. Ang atong knowledge, nga, unsa? Ihatag na ko sa mga kabos. Purti na kong paningkamot, ane. Purti na kong put up, ane. Ni ako na nung ibaligya. Way ayaw ng ginuhuan. Mo reklamo na ka sa wisdom of God. Mo na nga daghan kay mga bugo tungod kay kasalig sa knowledge. Gani nangasuko sila sa Ginoo because of their knowledge. Nya kamo. Di mo masukuan kaning word If you want to enter heaven, sell everything you have and give it to the poor. Awa na mo magtingog mga wakwaka mo diyan. Para rin sa dato Wa mami baligya, Father. Ha? Wa sa ko Di ba mo too ba mo ani? Totoo. Di mo ana ninyo. Now, how to do that? Gitudlo ang yapunta ni Jesus sa example sa widow. Katubang widow nga iyang gihog ang iyang Last 2 cents dito nga mao na to iya igpapalit unta og pagkaon sa iyang tibok kinabuhi atong adlaw. Wag tibok kinabuhi mo na lang ito iyang kwarta gihug pagid niya sa kolekta. Nga unta ang mga pare nga tuas templo purti namang mga datuan. Maura man sa tuy mukuha sa kolekta. Siya nung purti pobriha gihug no niya dito. Ay kamo, mubuhat mo ana. Ing mo wa mo igbabaligya istoryahin. Na ay daghanoy. Lahas day. Kanang kun alahas inyong mga lingkuranan ug naamoy sakyanan o naamoy mga TV, naamoy cellphone, kana tanan. yuta. Oh, yuta, bisag unsa na lang basta mabaligya, plato, ana, tasa, kaan, Paitaw. iro, iring. Bana, inamahalin. Asawa, samot na. Wa na scrap value. Luya, eh. Na. Ang pasabot lang ani ba nga ang gipasabot ni Jesus, sell everything you have is detached from all things and persons. Do not rely on them in order to experience heavenly joy. Amen. Ayaw gyud pagsalig ang imong isig katao aron mo lipay nimo. Hatagi hinog kalipay ang imong isig katao. Mo na say sakto. Mo na wisdom nga do not demand happiness from others but give or make others happy because of you. Yeah. Okay mo na? Okay. Okay. Wow na. So ayaw gyud pagsapot-sapot diha, panahos kaon ay mo pag-ilog. Ano ba? Ay daghan nagkuha kay di para bay kasunod in taon. Kana bang magunahon na ka nga mahappy unta sila, dili ako'y mahappy. Mao na ko ato nang buhaton, kitang tanang Katoliko, mawa na ning tanan nga mga drug addicts, mawa na ning tanan mga prostitutes, mawa na ning tanan nga mga corrupt. Kung kitang tanang Katoliko din sa Pilipinas, mubuhat ani. Nga naman, ato namang sagupon ang mga adik, kaya maingon naman ta, I want to make them happy. Kung sa may lang happiness, pasudlas imong balay, pakan-a dito. O kung sa ilang gusto, ipakuha, ipada. Palitan. Ano? Niya, papalit og drugs. Aw, paliti. Dili na sila hibaw man sad ka nga kanang drugs cannot make them happy, can make them addict, but cannot make them happy. Sila ra na ga-deceive silang kaugalingon nga happy kuno sila, but they are already addicted. Pero og nana na sila mahigugma nila, di na sila musuyo pa na og nanay tao nga magpakabana nila umuhatag sa ilang pagkaon, sa ilang mga gikinahanglan, labi na gyud ang kaning affectionate
nga pakigrelasyon, kana bang mo care ka ba? Di na namusuyo po eh. Daghan kay naulian tungod ana dito des rehab center. Unsa man ay gihatag nila to drugs para maayo sila. Wa affection, love, total kaning care o wa unconditional care. Kana bang di jud ka ba supak-supakon, ubanan ra gyud ka, antusan ka, maayo gid sila. Inigbalik nga to sa ilang pamilya humag-rehab. Tuan naman sa yaw-yaw, tuan na sa na mga duda, na sa na mga mahinomdom na po sila. Mo balik sa nila ng tawag kong relapse. Kaya wa man masustain ang rehabilitating Program. actions. Amo na siya. Amo sa ni karon ng ato. Valentine's Day ta, nagko kay mog heart test inyong agtang. Unsa kay soda ng inyong hunahuna karon? Love ka ha? Love, oy. Or love or lust? Kanara ba kulong minyo ka, o di na ka magpahikap sa imong bana, or di na ka mudog sa imong Ala, asawa? patay, That is patay. another form of lust. Ha? Oh, kaya lust is either ganahan ka or di ka ganahan. Lust ya na. Kaya ang love, may gana o sawa, muhikap yun. Ang love, sakitan or malipay, mudawat yun. Muna love. Pero musalikway gani ka, tungod kay gisakitan ka, awa ka na malipay, lust ang tawag ana, nangita ka og lami. Nag-agad ra kag lami, una ka mudawat. Di na magkinahanglag edad. Muna nga kong lust, kay kana ganing ang kalami ramay imong yunahuna. Nya imo mang isalikway ang way lami. Muna kusog kita mo reklamo og wa nay lami ang kinabuhi. Kusog ka itang mo reklamo kung wa nay lami ang batasan sa tao. Lust gyapon na. Nya ganahan kay ta mo kuyog-kuyog basta lami kayo mo tagad nato, lami kay siya tinagdan, lami kay siya og binuhatan, ganahan kay ta nang tawhana. That is another form of lust. Kana kinungtan for better or for worse, in sickness and in health, for richer, for poorer, Amen. till death do us part. Mo nay love, mo nay dili lust. Nya kumusta mo ron? Tagutan mo anang heart, tagutlo at tagurha naman nakasapaw, tagutlo kasapaw inyong heart ya. Tulo man mong love. O lagi niya, tinuod ka mong nahigugma. Uy. Mo lagi na, ay mo pagpili. Oh, tanan. Ingat mo, adi sa mahimo pa dire. Adi lagi, wala lagi ng wagkuan lagi. Tanawa si Kristo, Why if? nga tinuod, for God so loved the world that He gave us His only Son. Nahigugma siya sa mga taong ni kuyog niya. Nahigugma po siya sa mga taong ni crucify niya. Tanawas Mother Mary. Nahigugma siya ni atong ni kuyog siyang anak. Nahigugma po siya ni atong ni lansang siyang anak. Nga naa nabati niya nga sige in tao bugal-bugal. Ni duslak paskilid siyang anak. Napatay na rabauntang iyang anak. Diha siya tungod. Giduslak ang iyang anak. Huwag yun masuko sa Mother Mary. Nga naman, she maintained loving heart. Mo ite tinuod gugma. Kamu dan kabutang-butang rogard. Ako wala ba ko nagbutang? Kamu diha, bantayan ang inyong gibutang. Kaya matod pa ni Kristo, daghan ra ba kayong hypocrite din his kalibutan? Kana bang externally look good, but inwardly, matod pa niya this gospel, napuno sa mga defilements ang heart. Na siya. Impurities. Katong tanan gisgutan. Pulos magoto opposite to love. Karon kay mga wakwak man mo, ala, wakwaka na ninyo ang mga tao. Pabatia sila sa inyong gugma nga way kondisyon. Masakitan man kag sa dili, wala sige, hangtod kita mamatay. Kay the measure of love, matod pa nila is, diba mo? Death. The measure of love is to love without measure. Ano na ilaingon? To love without measure is the measure of love. Nga ni Mas Kristo, the measure you use will be the measure I will use to you. So, kung ang ato ganing measure sa ito isig katao, conditional, igabot sa natos langit, conditional po ta, di po ta niya dawaton. But if we love our fellow men unconditionally, then God will also accept us unconditionally. Kuya kay ba, ikabot dito ba, Padre Siano, magkuyog o si Beth.
Yan, may mo dayon ko sa Ginoo, Lord, ay napasudla bito, maldita bang guna lagulod. Yan siya, ako lagi, maldita lagi na siya, pero wak man sad na siya mo exemption bisag mga maldito or mga buotan na tao. So, dadere. Ikaw, pariya ka, may exempt bang ka, o dakong kolekta, okay ka, o dili ganyan. Okay ka, impierno ka. Na siya. Ako, Lord, wadyo ko magminal dito. Walay ka magminal dito, pero nilikay ka sa mga maldito. Wadyo ko magbinuang, isa niya, pero nilikay ka sa mga buangon. Di, conditional lang imong pagtagad. Ilabay ti ka sa impyerno. Kaya ang diris langit, mao ang mga unconditional persons. Because I am unconditionally loving you. Mao na siya, ato rin ng himuon. Karon, nindot ka ninyong gibuhat na nag-celebrate sa Valentine's Day. Kalibutanon man nga event. Kani bang Valentine's Day? Ambot nga nung nagpatakod ang simbahan ani. Nagalisod ra ba yung lubag ang simbahan nga mahimo unta ning divine activity. Galisod ba? Ang ato gyapon, ang party, disco, date, kissing. Mao lagi na, kutob lagi na diha. Usahay mo, apil sa may mga pare, maghimo sa may buanga ba, wala ko uya ba na. Basin si sister dito, okay. Usahay, pati asal na ako. Diba? Ayaw, ako kami dyan, ako may maginanay. Ang kuya, maginanay, kutob lagi bitaw tadi. That is the world. Kaya bang maghimo ta, o dako kayong event, mag-disco ta, Valentine's disco, mag-kissing tagdungan kitang tanan, the biggest number of The longest kiss. The longest kiss, the bigger, the great, The largest. The largest crowd kissing together. Mao na kini ato. Pero wa gini ingon nga mag-celebrate at to remind us nga we should love unconditionally. Nakadtong mga banang gipangguwagan dawata na to ninyo. Ang ilang mga kabit, digugmaan ang mga. Mao na yung mga anak. Kay mao na siya tinuod nga Valentine's. Isa unya wa na to mahigugman ako Huwag pa. naman ibalik. Usaon man. Ayaw na lang pagpangandoy nga mobalik pa. Ang importante, ang imong kasing-kasing connected dito niya because you are always ready to accept Him. Siya? Mao man ay kasing-kasing kus Ginoo. Mo palayo ta niya pero ang Ginoo sige okay, pero di man yang kasing-kasing. Wa man siya limit, pero di sad siya mogokod. The example of the prodigal son. Gigukod bagod sa papa ang anak nga ni Biya. Wa, pero andam siya kanunay mo tong layo pagani ang iyang anak. Iyan ang gisugat kaya naman andam man siya kanunay. Mao sa na imong buhaton isip asawa, biyaan ka sa imong bana kay nangabit, andam man kanunay haron layo pa siya inigbalik sa inyo. Sugato na nimo siya. Tuyok sa iyang kabit imong gaso. Agay! Ang kalindot talaga ana. Agay! Muna siya tinuod nga Valentine's celebration. Kaya lang, ato na ning pangwagtangon, kining ato bitang mga unloving Kayugot. emotions, unloving mind. O ano ba, kayugot? Anong wagtangon na to? Kaya nag-Valentine's mga ta. Ato na lang po yan. Aron nga, tinuod yung Ginoo mo pagakpak yun, kanay Katoliko, kanay celebration, kanay Valentine's. Ana. Muna kitawag divine way of celebrating Valentine's. Di lang tagatong ubuwak. O niya, ighatag ubuwak, maginunitay des kamot, mga dayon sa ganing mga motel. Malarag kay mga flowers. Dagan kay mga flowers na nalarag sa motel. Nangatangtang ang mga petals. Niya pagkawag kang hospital, wala yung tagdas mo kanahan. Kao na, ay kumpiyansa mo. Kanang atag-atag flower, oy, lain-lain flower. Ha? Daghan mo kong ikaw-silan. Counseling mo. Makahibaw magami sa inyo mga sikreto because you reveal to us during counseling, during confession. Pero doon na sa usahay, imagination. Kung masip yan, actualization.
Pero di ko karon. Nakaanggon ako. Ah. Kamu no, inyo yung tudluan ang pare o bate mo. Basta ako, inyo po yung i-amin. Ayaw na. Nangangin. Wala. Karon ato na nang himuon nga. Wisdom. Kuan, divine wisdom. Do not just acquire knowledge, but desire to have wisdom. Let us now stand. Pag